Maayong adlaw sa inyong tanan kay gi-invite man lagi ko diri sa Bugdang Talisayan, Misamis Oriental. Isip usa ka judge sa ilahang gipahigayon nga both food and display kay araw man ng bugdang. Walay pagduha-duha, ako dayon gireplyan si Freeland Anok Iski Treasurer sa ilahang barangay ug nagpasalamat ko kay ila kong gikuha isip usa ka judge sa ilahang gipahigayon nga event. Ready go. Sorry ha. Tungtong silang balan. Char lang. Uy, dili ko. Sige, magkaligo. Pagilis kami. Maya biyap lang. Pag-awit kamo mga salmo, awitin ninyo ang Diyos uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Himuha sa ngalan sa Ginoong Hesus ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkahuman sa gipahigayon nga misa kay naaman lagi mga pagkaon gi-prepare para sa amuan. Nangaon dayon mi walay balibad kay grasya na kani. Kay naman naman mi og kaon ilaha din gisulti sa amua ang ilahang tema sa ilahang gipahigayon nga event, both and food display. Idol. Nahuman ako og score sa ilaha kana purok 3, purok 1, purok 4 o purok 2. Diyan lang nag-organize sa ilahang event. Hello. Kay naman mi og judge sa ilahang display, nagtotal na din mi sa ilahang score. Noon maglibog ka pero kinahanglan sundo nimo ang criteria sa ilahang contest. Guys, ay puto gihatag di madam daw kutsinta. Ala, salamat kayo. Kang Mario na daw kuno ni. Salamat madam. Kang Mario. Para kang Mario gidugangan. Kay pabalikon pa man lagi mi pagkagabiin naguli sa di ay ko kay mag-ilis og si kuya nagsayaw-sayaw dani kondisyon kaayo, bilib kaayo ko ni kuya. Guys, diyan ako diri sa Payag. Unya si Mario na diri sa Payag. Wala siya naglakaw. Di ay gihatag para kang Mario. Siya kata ka na. Kitsa. Pagkahuman akong ilis, nagbalik dayon ko og sa akong pag-abot mauni ang akong naabtan. Mauna di ay ni guys ang ilang nakasanayan kada araw ng bugdang naa sila'y prepare nga mga pagkaon. Naa daw sila'y gipalit nga isa ka baboy daw gitunga sa upat ka purok kay ang barangay bugdang upat raman ka purok. Daw kada purok na dayon magluto sa mga pagkaon maoy dalhon sa ilang kalingawan, ilang salusaluhan sa mga katawan sa ilang barangay bugdang. Para sa ating mga friend, atong madungog ang Lahat tayo atong pagpasalamat sa atong halandong mayor, Honorable Suryako Agsela Talinis, na iyang pagdubala o paghatag ka natong inspirasyon nga mensahe. Salamat usab sa presensya sa atong Municipal Councilor, Honorable Josefina Tara Umundang. May I request for praise dancers? Dito na paingoy. Okay, we have it of 89%. Congratulations! Purok! Purok! Purok na ginamot? Take it up! Purok Ono!
Hi guys, maayong adlaw mo kaon ba mo dani? Abatod ni siya sa lubi. Ang ilang gikaon dani lawas sa lubi. Nya karon atong ipakaon ni Mio. Hadlok siya guys oh. Hala. Diya to ipakuan ni Mio. Lo. Oh, Mio. Agoy agkaon di si Mio Ginoo ko di ka pwede dani Mio. Kaon ka dani Mio ha? Kaon ka Mio? Lakadlok si Mio guys. Abatod ni siya sa lubi, limpyo man ni siya kay ang ilang kinaundan ni lawas sa lubi. Kabantay mo ka ng lubi bitaw nga agkalaya na. Sumaon ni siya ang iyahang ulod. Kaon ka Mio? Hadlok si Mio guys. Naay nag-ing nga usapa madam. Kay murag gatas daw na sukaron atong usapon. Ato sa ni siyang hugasan kay para limpyo. Nalaming na ni sila og maayo kay kagabi raman nako sila gi butang sa planggana. Tanawa gatas-gatas siya oh. Do, pagka-perfect kaayo. Ato ning ipanglain ang mga buhi pa kay naay nangamatay dani kay gabi ra ni sila nag-inunaya dani sa planggana. Karon ato na ni siyang pusa-pusaon ang sili kay para halang kaayo dili ta bation og luod. Kinsay mo kaon ani kay akong pakanon. Lami kaayo ni siya guys, promise. Dili jud mo magmahay dani kay daghan ni siya vitamins. Karon ato nang timplahan sa asin. Gamay lang nga asin kay para di ta maturiring ani. So karon diri rata sa gawas magplastar si Mario to ara si Mario dato naghigda-higda atong pakanon siya. Magsugod na ta og kaon. Kinsay gusto mo kaon diha ali na mo diri kay mga onata. Ala ko Ginoo ko ayaw pagkanaog nganong agkanaog ka man. Ala si Mio gusto sa kakaon Mio. Ayaw Mio kay di ka pwede dani. Bawal ni sa imo. Nya dira ang atong lasa. Ayaw pagkuan. Kapitan, diara. So madam karon kay niyon man ka nga usapa so atong usapon. Abi wa na naglukson na. Una ta daning gamay. Agkamatay sila kung Ginoo ko nakurat ko bayo. Ay, Diyos ko. Basig magkasulod di sa atong bisong Ginoo ko. Puloron atong bisong. Ay, kapitan, diara imong paborito. Pag-ampo lang nga di mahurot. Kay og di na ko ni mahurot, dalhon ako ni diha kay mga onjuta. So diara, madam ato nang usapon kay maoy imong request, no? Una ta dari sa gamay. Nya kanon nato ning yang ulo. Nangahulog na siya guys. So karon madam, agoy, diri na pud sad ta sa dako-dako. So di ara madam. Ato ning isibog diri dapit kay Ginoo ko basig mahulog ni makasulod di sa atong intel Ginoo ko maggilok kay atong intel ani. Ay, Diyos ko bayit. Di ara buhi kay siya oh. Di ara madam. The second prize di ara. So ato na ni siyang kikito na to una ang iyahang ulo kay para dili ta makitkitan. No? Kay mamaak biya siya. Huy, ayaw mo pagkanaog. Ganun kanaog man mo. Buot-buot man mo. Man muna ko sugua. Ato ning kitkiton una ang iyahang ulo. Okay. Ginoo ko basig mga pangitan ang atong wait na ni. Kanaon na niya na to siya. Patay na niya ulo. Di na to apilang ng ulo. So karon, wa na siya ulo. Wa to na to apilang ulo. Buhi gyapon siya oh. Pero anam siya agkaluya kung agkabasa siya sa suka. Di ara madam ikaduhang usap. Madam nami kaayo. Mio, mukaan ka Mio ha?
Karon ikatulong usap. Kapitan. Huwat-huwat lang gid ang kapitan. Ay. Ako gini ipausap ni Kapitan Jude Promise. So di ay ikatulo. Usako na to dito ang ulo ah. Gatas-gatas ya guys. Ngaon ta. Uy, lami kayo, murag kuan. Murag lechon manok. Ay, ginuog ko. Kurat ko. Ali na mo, mga unta. Lami kaayo, mga madam. Lami kaayo, promise. I-try gani ninyo. Karon atong adtuon si Mario Kay na atay challenge sa iyaha. Naghigda-higda man siya diha atong adtuon. Papa, ali na papa kay na ako'y challenge sa imuha. Na atay pa-premyo kay mukaon man siya. Ali na. Papa, ali na. Ato talaga ta. Karon nakatulog. Pagdali na kinanganaog na to. Sige na. Agpas kay na ako'y challenge sa imuha. Sige. Dali. Dadura, ali lang. Ato. Talaga. Agpas kay makakaon lagi ka karon. Ali na kay nagtuwata si Miyo. Agpas. Agpas. Atong i-challenge si Mario. Na ako'y dagan ka kwarta guys. O. Atong i-challenge siya. Ali, gisulod pa pa. Naginuo ko agpas kinangaunsan na naango. Labay na, mama. Ayaw, ilabay kay lami man ni apapa. Ayaw, yay, diha kay lami ni ah. Ali na, kay na ako'y premyo. Naamang ko'y premyo o. Uy, ginuo ko na apa sa lalong nahulog na. Tiyara, ato sang ipasulod, daan. Niya, atong i-challenge si Mario kay naay, daghan ako kayo nga kwarta. Tiyara guys. Sibog. Tiyara. Sige na. Kaon na. Isa ka buok, 100. Oh, 100. Sige. Isa ka buok, 100. Kaon na. Sige. Ay, pagkilabot diha kay kuan ka na ah. Sige, isa ka buok, 100. O, naay lasa. Sige, dali. Lami niya. Una pag Ko namuwa ka, ma. kasi namuha. Kay, nauna. Hala, namuha ko guys. Sikri gini, di ko dani. Dili man, okay naman. Hindi ko dani, na. Mistisa, manggod ko agod namuha ko. Sige na. Sige na, taon ng gani si Mio. Wala ko pakan si Mio kay basig ma. Di mo lang niyo na, ma. Ay, pagkuan lagi kay di na. Dili pakanon si Mio, kabuang ka ba? Sige na. 100 isa ka buok. Sige. 200 isa ka buok. Lutuan na, ma. Ay, sa diha 200 isa ka buok. Tuto na nakaun. Ay, so 200 isa ka buok na 200 doon na 200. Sige. Di ko kaun lagi. 200 isa ka buok. Sige na. Ayaw ko yan. 20, 40, 50. 250 isa ka buok. Imo na niya ang kwarta. Wala ko'y labot dahil dani kung saan nini mo. Sige na. Sige na. Sige na, dali. Sige. Oh. Ayaw ha. Ikaw ra, mama. Kapon kay papaak ta ka dani. Na, dako ra kipaak. Di ko lang lagi kayo. Lingkod ha. Ay, Di ko lagi lutuan na, ha. ay, luto diha. Sige na, kay lami man. Mawala niyang kagatas dana kung lutuon. Sige na. Oh, sige. 350 isa ka buok. Bukot mama. Imo naman niya. Sige na. Sige na, kay lami Bayar man. ko utang 2,000 ba ko utang, ma. Aboy, 2,000 utang. Sige na. 20 ma 2,000 mo. Sige na. Sige na. Isa ra ka buok imong kauno no niya. Imo usapon una ang ulo kay para dili mapaakan imong tilaok. Sige. Ko na lagi. Sus paala pa dia. Ay, ang kabuang ka man siguro. Kabuang ka man siguro. Ilapay ko na. Sige na. O sige, 350. 450. Ito yung mama Isa ka buok. sana. 450 na ako. Isa ka buok. Di ko rito na. Imo na ning 450. Wala ko ilabot dani. Balag unsa una nimo. Ko das rito. Ah, sweldo. Sige na ba? Ay, Dili ko. Dili ko na ba? Ma? At kabo. ka. Na. Ay, ka na ba ginuon na rin? Na, lami makini papa. Ikaw diha di ko na naglabot lagi. Ang tuman manggini siya nga. Kalabi kay dana. Ay, mo mo na ako na. Kay labay na, ma. Ya ta ka do. Ikaw na na. Hindi ko na apa ya tayo. Ang tayo.
Apa? Hi guys, maing adlaw sa inyong tanan. Paingon mi karon ni Mario Mamista kay gi-invite pud mi sa among followers. Uya ang dalan, grabe kaayo kaguba. Tan-awa ang dalan. So karon diretso ta guys kay naa na po yung Mamista pud sa do. Diri nag-agi sa Kauswaga. Grabe kadaot kay dalan, ginuukong bayot. Di ana mi diri sa among pamitan diha ila ni Madam. Unya diha diri akong igagaw si Ajid. Ya si Mario Dani. Ta ato ta. Atur may karon. Shout out. Shout out. Ayos na miyari guys. Nasi utik Dani oh. Tanakalik na sulat na. Maing udto. Shout out guys. Guys, di ano sa gidiri. Ayo kita. Guys, ang ilang tagay kay pangmahalon. Dito nang puyo sa. Kinalasagan. Ako na kay namista. Namista? Ah, Kauban Miss Aji Deda? Ni Jiri? lahir bare kun armas ko butuh. Oh, pamista guys. Uban mi sa ila karon. Guys, nasaag mi mao nang balik mi sa agi. Sige, sige. Guys, ikaduhang balay, ang target namo karon 15 ka balay. Di si Panoy Dani, siya ang leader namo karon. Ay namin. Dan ana motor. Hala guys, ikaduhang balay na jud ni apod. Sige ali na. Hala si Panoy dili mi agkaunoy kundi sa kagkaon. Na. Agoy, dagan ba kay naa sa to lang naa. Tubig. Pingting ba? Naglitsong. Sa maglitsong ko no. Pila ganito tanan? 80,000 di ara. Guys, nag-request si Mario sa pan. Di aray pan. Oh, salamat dam ha. Na ay pan di palit. Dayon na apudsad kopya. Nya di apudsad isda dani. Nya nangutang siya. Wala ginuo ko na nay utang. Wala pay sweldo na nay utang. Ay mantika dana basig makuan ni ang mantika. Ayuhan na ah. Na ibabaw na ah. Nya, unsa pa man? Kape. Ha? Kape. Sige. Palita sa kape, guys. Dani ra ta magpalit. Ginuo ko sa malintan. Ay, ginuo ko malintan sa ni ah. Dani ra ta magpalit sa kape. Ay, wala man ay. Dato tayo ni Madam ta. Dito. Si Papa Mario lagi ko no. Uy, Madam, salamat. Salamat so much. Nagpalit sa pan, nagpalit sa sudan. Oh. Naano? Dala, utang. 125 siya sa amin, 5 pesos. Oh, video na. Dala, isa. Stick. Asukar na pa man dito da. 155. Basta murag 31 ka pinyo. Kana 31. Agoy, ko alpay na sa to. O pero ingon anak man gud. Ha? Eh dili kana na lang ko 125. Salamat so much. O diara oh, isulod na diha oh. Diara guys, nakapamalit na mi og kumpleto na. Pangas na sa dain mi sa bukid. Nga si Mario apurado kaayo. Ay nasa ko yatuon. Dito makigdit sa ko sa apam, ha? Uy. Makigdit, Madam. Kayo lagi mo. Oh. Oh, kana ko no iya Madam. Isa ra imo ha? Kani Jis Dani pwede. Jis iya Hadam. Isa lang kay siya raman ang magkuan kaon. Ang kana sigarilyo nimo ba ilabay na abi? Yara Madam. Fuy nasa ko yatuon ha. Naay pakikita na ko apam ha. Agoy wa nag-scam na guys. Ibayan na dato sa kuan gasolina. Kuwangan tog 20. Kuwangan 20 day? Oh, kuwangan tog 20. Alis lagi. Ag pakikita sa ko sa apam ha.
Iro. Magpa-opera ko. Di ako guys kang kapitan kay kwaon ako dito ang akong sapatos. Abulong mo na ako pa-check up, kalay-kalay. Abi nimo magpa-check up ko. Oh. Kung magpa-opera ko diri operahan ko nimo. Operahan ta ka. Pero iuban ako sa Mario kay magawid nimo. Hi guys. Yes, I'm back here. Amin ko. Nagbalik sa sayang maidlot nga Mario. Okay. Hi, madam. Naanay empanada, no? Wala takoyaki ro. Wala gihapoy empanada, guys. Takoyaki. Lami kay ito yung empanada, man good. Madam, ari namin, salamat kayo, ha. Salamat. Hi. Wala, salamat kayo, ha. Igatanaw, good mo. Thank you. Salamat. Yatod jud nimo dani madam. Thank you so much. Guys, di ami gi-order nga shake, rattle and roll. Salamat sis ha. Thank you so much. Diara ang among gi-order nga takoyaki. Kaula ko kuan. Wala guys, gusto ko mag Mayamiya lagi. Mauna ah. guys. Ako na ipalo guys ha. Sa among gi-orderan dato sa shake na ay gi free nga French fries. First price. First price. Bitaw guys, dito sa among gi-orderan sa kuan shake na ay gi free sa amoa. Thank you so much. Ito mo tami init man. Nakatong bag, di ba katong mawala to itong bag? Di man. Naman ninyo ba? Iyo mo tumangot susi ba? Ay, kami kamunguran di ay. Ay ako? Ha? Katong isa tong magna cum laude na to Dubai mo ate. Buwang na mo. Imong ate magna cum laude? Silingan mi dato na dripan ko babanlaga. Kayang mama. Ako tatay itong Guys, nahuman na mi og snacks ni Kapitan, paingon na mi uli. Nya si Kapitan balik siya dito sa hospital niya ako. Diretso na din ko dito sa bukid. Thank you so much sa inyong tanan. And nakabanding ni Kajot ni Kapitan. Dugay mo ba pila ka sumana ba? Wala pa natugan. Oo, kay taud-taud naman sad ko nga wala nakatugbong. Sige, wana lagi sa bukid. Lagi bisan dili gaulan naman. Ay, ikaw na ko sa kantin. Lami siya da. Guys, diyan ako diri sa payag. Unya si Mario na ay surprise sa ako. Pagdali diha, unsay surprise nimo sa ako? Kubra kuno guys. Di ara ang i-surprise ni Mario sa ako. Di ara ang sa kani Asia. So karon mao ni siya ang atong mukbango namo ni Mario. Ay lagi pagbuot pa kinanglan na mukaon sa kadani kay mukaon ang sa Ako diha kay na. Kaon pu. Libre man ka. Di ko na. Libre kaon. Atag nila ma. Ay agtuman lagi niya. Ay pagkuan ay pagtuman. Atag nila mama. Ila kay ka. Ato ni agkaon. Ato ni agkaulon. Mukbang ni ana ak tilawan kay nako ha. Dara guys, tilawan. Kabuang agkakaon ni dahan ni vitamins sa pa. Ay makautog ni Sige. Paaka ang ulo oh. Ay agtuman man giningi. Lami ni siya guys. Kani lami kaayo na. Ala, papa lami kaayo na. Na? Lami kaayo siya guys. Kasi mo kaon ani. Lami kaayo. Ay! Si Kapitan, ako ning dadon dito ni Kapitan kay mukaon ni Dani kay naay nag-request nga mukaon kuno mi Dani ni Kapitan. So, ugma ako ning unya di ay dalhon ako dito kang Kapitan kay mukaon mi Dani. Kapitan, di ara ang imong gipangita kay ganahan si Kapitan Dani, na? Na? Lalami kaayo, ha? Sige na. O, di ako na nahugasan man. Gitilaan man. Agtuman man. Gamay lang. Paaka lang sa niyang ulo.
Oh, alisa Dani di. Alisa pa. Alisa ba? Alisa gamay lang. Yan. Ali ato bang ba? Ko lagi. Dani. Ay ko na kaon. Hindi na dito. Ay ato ba? Ato ba? Dani. Ali ipapaat sa nagpan ito baby. Aglayas na si Mario. Alam niyo. Babay na kuno Mio. Agtaon sa kami. Si Mio, ha? Ako ato. Okay, matay to ha? Using na. Sige. Tilami sa gamay. Ay agkabuang man nga lami ni Lami kayo ni oh. No? Kaon katot. Oh. Kaon katot. Ay, kay para rani sa ako tot. Naalo gani Dani sa sulod nagkuat? Aw gisulod nga Dani. Kapitan, huwata ko diha kay ako ning dalhon kay mag kaunta. Di ara ang imuhang ganahan. Paborito ni Kapitan. Basta promise Kapitan ha, mukaon jud ta Dani.